Mayong adlaw mga kaigsuonan. Welcome na pud sa atong series Ancient Stories, Timeless Lessons. Gusto ko mosulti og gamay nga personal nga kasinatian. Niadtong usa ka panahon, nakasinati ko og sitwasyon nga kinahanglan ko mobarog og modesisyon bisan lisod. Na ako'y kahadlok unsaon kon sayo pa kong buhaton, unsaon kon masakitan ko o mapahamak. Basin kamo pud nakasinati og kahimtang nga kinahanglan nga mobarog kamo bisan lisod. Dili sayo ng pagpili sa hustong butang kung daghan ang risgo. Pero mao kini ang panahon nga importante kayo ang kadasig. Unsay imong kalisdanan karon nga nagkinahanglan og kadasig, basin nagatubang ka og desisyon nga makaapekto sa imong pamilya. Basin nagkinahanglan ka mo barog sa kamatuoran bisan walay mo suporta, basin naglisod ka og pagpili sa insakto tungod kay naay kahadlok nga makapahamak. Mga igsoon, maugyud kini ang kahimtang nga nasinati ni Esther. Si Esther usa ka Hudyang babaye nga nahimong reyna sa Persia. Sa sinugdanan, wala gyud siya magdahom nga mahimong instrumento sa kaluwasan sa iyang katawhan. Adunay usa ka tawo nga ginganlan og haman nga plano nga papason ang tanang mga Hudiyo. Pagkadungog niini, si Mordecai ang ig-agaw ni Esther, miingon kaniya, "Kinsa ba ang makaila kun dili ba tungod sa ingon ani nga panahon ikaw nahimong reyna? Apan, adunay dakong risgo." Kon mosulod si Esther sa hari nga walay pagtawag, mahimo siyang patyon dayon. Mao kini ang iyang kahimtang, kalisdanan nga makapahadlok og makapaduko sa kusog. Apan mibisita siya sa hari uban sa kadasig, misulti alang sa iyang katawhan, ug pinaagi sa iyang kaisog, naluwas ang mga Hudyo gikan sa paglaglag. Ang istorya nagpahinumdom nato nga usahay ang Dios magbutang nato sa usa ka posisyon, dili alang sa atong kaayuhan lang, apan alang sa pagluwas og pagtabang sa uban. Mga igsoon, unsa may atong leksyon gikan kang Esther? Ang kadasig dili walay kahadlok, apan pagbarog bisan adunay kahadlok. Ang imong posisyon o kahimtang karon mahimo nga gihatag sa Dios alang sa usa ka rason. Ang imong desisyon mahimong instrumento sa kaluwasan ug kaayohan sa uban. Pangutana ang imong kaugalingon. Asa man nako kinahanglan mo barog nga adunay kadasig bisan lisod? Kinsa man ang pwede maluwas o matabangan tungod sa akong mga desisyon? Handam ba ko mo salig sa Dios bisan dun ako'y risko? Mga igsoon, mao kini ang atong hinumdoman. Kung magbarog ka uban ng kadasig og pagsalig sa Dios, mahimong ikaw ang tubag sa kalisdanan sa uban. Sama ni Esther, mahimo usab ikaw mahimong instrumento sa kaluwasan og paglaom. Ayaw kalimot, ang imong kadasig mahimong magdala og kadaugan dili lang para nimo, apan para sa daghang tawo. Salamat kaayo sa pagpaminaw sa episode 4 sa Ancient Stories, Timeless Lessons. Ayaw kalimot sa pag-like, pag-share, ug pag-subscribe. Sa sunod episode, hisgutan nato si Jonas unsaw nato pagdaog sa pagkadili masinugtanon ug sa pagtuman sa tawag sa Dios. Kita-kita ta pag-usab.